This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Llano del Norte, Countryside News Channel. Llano del Norte Update, sa Countryside News Channel. Sa mga balita gikan sa Laruigan sa Llano del Norte, madampusong gipahigayon ang launching sa Masa Masid program o mamamayang ayaw sa anomalia, mamamayang ayaw sa droga, programa sa Department of Interior and Local Government. Tumong niini mao ang paghatag og responsibilidad sa mga lokal nga mga opisyal sa kabarangayan ug munisipyo aring sa pagukod sa mga nagpabiling tigpayuhot og nagagamit sa illegal nga droga. Ingon mausab ang pagpahunong sa mga karihukan sa illegal gambling o mga pasugal sa mga kabarangayan ug karungsuran. Atol sa nasangpit nga karihukan, mitambong ang mga provincial officials sa lalawigan sa Llano del Norte ug mihatag sa ilang commitment alang sa programa sa DILG. Sa programa sa Masamasit na nihangyo siya sa mga gobernador. Nihangyo siya sa mga gobernador na suportahan ang iyang programa. Ang iyang programa against illegal crimes. Matod pa ni Presidente, anaay mga mayores na pipila na they are protectors and impact users of the illegal drugs. But sad to say, na ubay-ubay ang mga kapitanis nga naani-ana na mao nga illegal drugs na ato karon na di ato pa. Bidangat usab atol sa nasangpit nga launching ang mga opisyal gikan sa Department of Interior and Local Government National Office. Sa pamahayag ni 2nd District Congressman Abdullah Babi de Maporo, siya naghangyo sa mga kapitanis o mga mayores sulod sa probinsya nga padayon ang pagtinabangay aron hingpit ng mawagtang ang impluwensya sa illegal nga droga. Sa karong natuloy, tumigang sa kiyatagan ta o importansya sa atong presidente sa nasod, sa gibuhat sa Congress na probation, itinahandang. Nga suportahan nato ang atong presidente nga mahimo siya nga usa ka epektibo nga instrumento sa katawhan sa mga dautan nga mga pinuhatan sa mga krimen o sa atong kahusay o kalingaw nga itinahandang kaya natong mga Muslim o Kristiyano dili sa tatawigan sa Llano. Ako mag-iol kaninyong tanan, gikan sa atong gobernador nga kumikan sa programa ng ilon kirekaron sa Masa Masid. Tinuro nato ang pagsuporta sa pagpahuno sa pamalikya o paggamit sa illegal na droga. Ingon usab ni 1st District Congressman Khalid Gibran sa Dimaporo, nga gikinahanglan suportaan ang mga programa sa national government susama sa programa sa DILG. Sa war on drugs naman, and when it comes to the Duterte administration, masaya si President Sidigo, si President Duterte. There is never a bad moment with our president. To the point na kung aabot ng usapan babae, ay insulto na yung mga hindi ko gulos. Yan ang reklamo ng Nico Provinces at ang reklamo ng gobernador natin. Pero when you talk about the war on drugs, walang pinuhan yan. The president is deadly serious about the war on drugs. To the point na ang usapan natin sa Kongreso is the death penalty as a vital component on the war on drugs. And if you will see the bill that we passed, as little as a 3-in-1 puppy na sachet, good na yan for the death penalty. Good na yan for the death penalty. Our police, yung mga tao sa mga barangay, mahanap sila ng isang drug addict o drug pusher.
ang kailangan ng nila isang small association. 3-1 is a big, not small. Pwede na. Then pwede. Ang official launching sa nasangpit nga programa sa Department of Interior and Local Government itambungan usab sa mga opisyal sa DILG Region 10 pero usab ang mga provincial officials sa DILG pinanguluhan sa provincial director.